Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Napakabuti
bantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuas siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapos sa Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa matag usa, ilabi na sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Diin maghisguta sa mga hinungdan o mga rason nganong ang tao dili makatuman sa sugo sa Ginoo. O nganong naapoy makatuman unsa may mga gikinahanglan nga buhaton aron makatuman ang tao nga nagtuo sa Ginoo. Mao ni atong hisgutan karon mga igsoon, nga dunay mga tao nga dili mutuman o unsay mga hinungdan nga nagtuo man unta sila pero dili man sila mutuman. Doon na po'y mga tao, mga kaigsuonan nga nakatuman gyud sa sugo sa Ginoo. O unsa man po'y mga gikinahanglan aron atong makatunan o makasiguro ta nga makatuman gyud ta sa sugo sa atong Ginoo. Mao ni pinakaimportante nga ato karong hisgutan diha sa mga pulong sa atong buhi nga Dios sa kapitulo 16 sa libro sa Roma. Ato ni hisgutan aron doon na tayo makatunan ug ato pong itudlo sa uban. Sa atong pagsugod sa atong programa, akong gihangyo matag-usa nga moduol ta sa atong buhi nga Dios uban sa atong tibok ka kasing-kasing, tibok nga huna-huna o tibok nga kalag. Kusog nga mao gikinahanglan nga mahalad nato sa ngadto sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, niya kami o Dios aron sa pag pamati kanimo, niya kami o Dios aron sa pag kat-on na usab sa imong mga pulong. Amahan, amo na usab nga gihalad ang among kinabuhi, ang among idulungog, among kasing-kasing sa pagpamati sa imong mga mensahe. Amo kang gi-welcome sa programa diin kami nag-uban. Ikaw ang Dios magpanalangin kanamo sa mga pulong nga amo karong madunggan diin aduna may makatunan, aduna may masabtan sa mga pulong nga imong gibilin alang kanamo. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga maoy panalangin kanamo sa among pagkig-uban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Salamat o Dios, Amahan. In Jesus' name, Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios sa matag usa. sa kinabuhi ko, ibangga mo ako. Di mahal Maayong gabi ug maayong pakig-uban ang atong mga pinalanggang listeners gikan sa nagalain nga mga lugar area, ilabi na sa ato ang mga tigpaminawan sa Shine FM 101.3 Shine FM number 1 there is Kabukiran, Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Mayo nga pagiguban ni Brother Moses Cardinte o ni Brother Pedro Arsula ug sa tanan nga mga nakasunod na sa atong programa, mga Dinoyo family o mga De Villeres family. Maayong gabi ug maayong pagpanihapon. sa pangalan mo, Jesus. Maayong pagpaminaw sa tanan nato mga nakasunod na ug akong taga pagtagad ang inyong mga mensahe din inyong ipaambit diri sa ato ang programa. Sherwin, Dayan, Gading, matud pa. Mayong gabi, Pastor, kumusta? God bless you, Pastor. Salamat sa paggamit sa Ginoo nimo. Amen. No? Salamat sa Ginoo. Si Mary Grace Tomas Castillo,
is watching right now. Maayong gabi ninyo. Og Brother Roberto Luardo, maayong gabi bro. Ang Dios magpanalangin. Og maayong pagpaminaw ni GD. Maayong gabi ninyo si Prince Bindulo. Pastor, maayong gabi kauban sa imong tibuok pamilya. Og nagtan-aw karon sa imong live, Pastor. God bless. Okay, minaw sa kuan sa FM ha, sa Shine FM 101.3. Paminaw sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Okay, dalaygon ang Dios. Mayong pagpaminaw, mayong pagkiguban, matod pa. It is Sister Teresa Masangin Bandanao. Mayong gabi o gikan sa Davao. Si Prince Bindulo request ko kanta, Pastor, inspirasyon ka. Kaya ako aning tagaan o pagtagaan. Sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkain mo. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Jocelyn Alvarez. Mayong gabi ay si Kiliste Pargan Rivas. Maayong gabi, Pastor, from Barobo, Surigao del Sur. Mayong gabi ni Sammy Lon. Shout out, Pastor Sam Barber. God bless you. God bless you. O salamat sa inyo nga pagtumbaya sa itong programa. Si Jumer Cabalida. Shout out, Pastor Wasing from Mako, Davao de Oro. Request ko, Pastor Milagroso. Salamat. Awit makalangit ang tagaag pagtagad. Inspirasyon ka. Diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Napuno sa pagsulay. Mayong pakiguban ni Sweetie Monago. Mayong gabi ninyo diha, ma'am. Mayong gabi, Pastor Wasing from ZDEs. Thank you, Panginoon, makasugod radyod ko sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi ni Sammy Lon. Shout out from Cotabato. Ni Day Charina Magaliano. Blessed evening sa mga buhing Kristohanon, labi na nimo, Pastor. Salamat kayo, Day Charina. Pangumusta ko ni Brother Jonas. Murag karong panahon na wag yo kayo mga utanon kay ganina gabiyahe ko. Wag yoy mga kayo utanon. Akong gibiyahe ka kanina karots og kuan kanang Bisol. Unya ugma murag mubiyahe ko sa Sibuyas. Kadlawon muna nga salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Si Prima Tulabing Silvano, maayong gabi, Pastor, sa iyo live mo karon. Salamat sa Ginoo, ikaw ang gihatag sa Ginoo magtudlo kanamo aron matarong kami sa among mga hinimuan. Mablis ang tanan basta padayon lang magpamati sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoong Dios nga buhi, amen. Ngayo ko kanta, Pastor, lahutay. Okay. Si Mercy Dita Losterio, maayong gabi, maayong nga pagkiguban. Si Jeep Jimenez, maayong nga pagkiguban. Og salamat kayo sa inyong pag-share no sa ato nga programa. Kini atong programa, mga kaigsuonan, wala gyud ni gidil bisag unsang klaseng mga produkto. Kay ang ako ang kasing-kasing mao ang pagsangyaw og pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Muna akong ipasalamatan ang Dios nga kaniadto pa lang daghanang miingon nga daghanang mihangyo nga sudlan og komersyal, pero dili dapat sa gulag komersyal ang paghisgot ug ang pagtudlo sa balaang kasulatan. Dili ta musuhid anang uban, mga kaigsuonan, nga doon na sila i-introduce nga mga kanang igbalaligya, mga kaingon ta nga dili na gyud na siya maayo.
Kay kini magong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa social media, naata sa simbahan ana. Nagyuta sa simbahan tungod kay ikaw ug ako usa kana ka iglesia. Unya sagulan natog negosyo kining social media nga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, dili gyud na siya maayo. Mao na nga dili sad gyud maayo alang sa ato ang programa kay pure kini nga programa nga gikan sa Dios. Programa nga walay laing gihisgutan, walay laing gi-introduce kundi mga pulong sa atong Ginoo. Walay mga produkto, walay bisan unsa nga mga produkto nga gipaila, gitanyag dinhi sa atong programa. Dalaygon ang Dios, maayong gabi ni Christopher Rondin. Shout out watching Barangay Inapoy, Kabangkalan City, Negros Occidental. Awit makalangit diris atong programa atong tagaan og pagtagad. Milagroso ka. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Happy watching ni Maumi Yuson. Good evening Pastor, watching here from Taguig. Sana matanggap na kami ng ina-applyan naming trabaho. Ang idea sa una sa Manila pa ko, kung mo apply gani kog trabaho, dili lang kay usa ka company. Daghan kay kong mga applyan nga company o kaha mga agency. Muna nga dunay mga panahon magdungag tawag, doon na po'y magulhos og tawag. Unya magampo ko sa Ginoo. Kay kung usara imong applyan, mas dako gyud kaayo og kana bitang porsyento nga makasodayon katong daghang gi-applyan kaysa usa ka buok ra ang gi-applyan. Si Robin Veloso Arosina, maayong gabi Pastor og sa tanang viewers, dalaygon ang buhing Dios, watching from Compostela, Davao de Oro. Maria Teresa Castañeda, good evening Pastor, I'm watching from Agusan del Sur. Dalaygon ang Dios. Padayon gihapon ko naminaw sa mga pulong sa Ginoo nga imong gi-spread sa media. God bless you as all. Salamat kaayo Ma'am Maria. Ang Dios magpanalangin. Sister Lotlot Serdon, mayong gabi Pastor Gideon Candelario watching Samal Island, Davao. Si Marlinda Samiao, mayong gabi, mayong pakiguban og ni Kaparida Joy. Ako atamong i-follow ha. Si Lotlot Serdon mo follow sad ko nimo. Matud pa, good evening Pastor watching from Kuwait. Dalaygon kanunay ang atong buhi nga Dios. Angayan jud siyang daygon og simbahon. O God bless pa po sa imuha Pastor uban sa imong pamilya. Mayo nga pakiguban ni James Raffles. Good evening Pastor, makadungog na po ko sa pulong sa Ginoo. Shout out po taga Makilala, North Cotabato sa among Mayor Armando Gibon. Wow. Mayong gabi, mayong pakiguban sa inyong halangdong Mayor diha. Kasi Mayor Armando Gibon. Good evening ninyo diha. Si Inang Ubares, evening Pastor uban sa imong pamilya. Og si Armando Inglaterra is watching right now. Maayo nga pakiguban ni Inang Ubares from Saudi Arabia. Og salamat kaayo sa inyong pag-share, ilabi na sa makugihon nga pag-share ni Miss Gigi o Gigi Mays, no? Salamat kaayo. Si Maria Teresa Castañeda sa Nico nanukad sa Agusan del Sur. Brother Renel Dolingoy, good evening Pastor Gideon og sa tanang katawhan sa atong buhi nga Dios. Dalaygon kaayo ang Dios ni ining kagabion. Si Jinilin Rico Wagas, matud pa blessed evening Pastor Gideon og uban sa imong pamilya labaw sa tanan ang Dios magauban kanunay. Pastor, grabe jud na bless kaayo ko dako sa imong wali ganiha sa Word of God o kabahin sa mga bata nga imong gisgutan nga lahi jud sa una og karon
Og number 1 kung magbabaol, grabing kapuya jud kaniadto. Tinuod jud Sister Jenaline. Lahi na gyud kaayo ang mga bata. Mao na nga mamalandong bitaw ta. Kung kaniadto kita kugihan kaayo, nagkalisod pa manggani ta. Unsa pa kaha kining mga bata karon sa ilang henerasyon karon nga adik kaayo sa social media, wala pa gyud suod nga higala kay ang ilahang atensyon tua na cellphone, walay panahon sa mga barkada. Kung naa man gani mga barkada, magsabot man tuod, magdula unya wala gyud ingon nga mga sugilanon sa ilang kinabuhi nga ilahang mga gipanghisgutan. Makaluluoy bitaw kaayo ang sitwasyon sa mga kabataan unan karon. Pagkaingon ko, pertigyong pagkapaita kung muabot ang panahon, magminyo na ni sila. Kung adik sila karon sa email o sa cellphone, unsa kaha dagway magminyo na. Sa kahay ilang kahimtang. Sa ako nang gikaingon na, nakasinati man gani kog kalisod nga nakaagita grabe kaayo makapanarbaho. Sa pakahan ang wala kay mga nakatunan. Si Darwin Bayawan, maayong gabi pastor, naminaw ko sa imuhang gi-share pulong sa Ginoo samtang gatsuti gikan diri sa Chinsan. Salamat kaayo ampingan og ubanan mo sa Ginoo diha. Request kog song si tatay ug si nanay gikan ni Rinaldo Linggoy. Si Mila Sodaria, maayong gabi Pastor Gideon, watching from San Francisco Agusan del Sur. Request kog song Kaksa. Awit makalangit, gaksa ko Ginoo. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong nga pakiguban ni Arnel Tihano. Mayong gabi pastor. God bless you always. Pa-request ko ikaw ang kusog. Maayong gabi ni Nars Buyan, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang viewers, listener. Salamat sa Dios kay sayo ka naglay Pastor Gideon, kay sahay mo abot bitaw tag alas 10 unya kay lisod ning ahong mata. Kon katulogo na Pastor, kon dili ko makatulog kay maglisod na kog tulog. Tinuod na murag ako. Mao nga akong buhaton kon maabtan kog katulogon, ako na lang i-replay. Pwede request awit makalangit Pastor, kaksako katong imuhang kompos. Okay, ako tong tagaag pagtagad. Nisayo ko ga kuan, nisayo ko og live kay nagbiyahe ko og carrots og bisol kaganina. Anya gipakaon man ko sa tagiya sa bisol og sa karot. Ningkaon og nanyapon ko daan. Pag abot na ko diri akong giingnan ako sawa. Mag-quiet time ko para sa mensahe sa Ginoo. Onya akong giingnan ang mga bata, ayaw ko disturbuha kay mangayo kog mensahe sa atong buhi nga Ginoo. Manasayo ko og pakiguban. Maayong gabi ni Rex Dongo. Good evening Pastor, daghang salamat na pod kay naanapod ka makapaminaw na maminawan namo. Great nako ang tanang Dongo family, Masanglang family from Rex Dongo, Santo Niño, makilala ko tabato. Request kog song hangtod may kinabuhi.
Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Jocelyn Inosilas. Mayong gabi diha nimo pastor og sa imo ang pamilya og sa tanang mga naminaw karon sa imong live. Pastor, ang pulong mo kinabuhi ko, pastor, madasigon jud ko nga sukad nga makapaminaw ko sa imong mensahe. Daghan kaayong salamat. Ang sa Ginoo pinaagi ni ining imong tulumanon. Ang pulong mo kinabuhi ko aduna jud ko'y nakatunan og bisan sa akong pagsigi og video nawaktang na jud og mo request ko kaks ako. Okay, salamat kaayo sa Ginoo. Kumusta mo diha Sister Jocelyn? Mayong pagpaminaw ni Shirley Tumaudos. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario og sa tanan. Inang Ubares, request ko pastor, ikaw ang kusog. Kaya ako aning ipli, no? Ikaw ang kusog. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Daniel P. Uga, mayong buntag, pastor, mamayong gabi siguro. Shout out lang ko sa akong apo nga si Steven Swisian. No, request ko og katulad ng agila. Pakikuban, pastor, request niya ko song imong gunit. Okay. Si Emilio Gabugos, maayong pakikuban. Si Lorimin F. Canopin, maayong gabi pastor, pwede request kanta Makalangit Gaksa ko. Ginoo, daghang salamat pastor and God bless. Si Inday Barcoma, maayong gabi og si Marlene Melik, maayong gabi pastor, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Naminaw ko while work, naka-bluetooth headset. Pagkanindutan, no? Kumusta mo diha sa Riyadh? Si Efren Haver, good evening pastor, ang God bless. Pwede request song kanang ikaw magkanta. Bisag unsa lang pastor, basta ikaw lang ang kanta, lipay nako. Pagkanindutan, no? Bisag unsang kanta ha. Ikalipay ni Brother Efren, no? Salamat kayo Brother Efren, no? Salamat kay sa imong pag-uban. Si King Simpron, maayong gabi pastor. Matod pa, salamat sa Ginoo nga kanunay ang kitang gihatagan og maayong panglawas. Request kog awit Makalangit Lahutay. Si Ronalyn Brigoli, maayong gabi pastor, pre-request nako natagaan ko ni God og maayong panglawas, dugang kusog matag adlaw na ako dire pastor Saudi Arabia. Mayong pakikuban ni Maraginot Parinasan Alan, mayong gabi, mayong pakiguban. Si Prince Bindolo, salamat kaayo pastor sa akong request nga kanta imo ang ipatokar. God bless. So isa pa yan, ang Diyos magpanalangin. Si Jeanbert Love, good evening pastor, salamat. God is good all the time. Pastor, request ko kanta pastor, Anak Balik Na. Oras sa atong programa, alas 7:51 sa kagabion. Pila ka kanta mga kaigsuonan ako nang tagaan o pagtagad ang pulong sa atong buhi nga Dios. Awit Makalangit Gaksa ako. Mo ni ang gi-request atong kanta. Mayong pakiguban o good evening. Matod pa ni Nars Boyan, ubitaw Pastor Gideon kay daghang programa nga ginaapil sa mga negosyo ang pagwali sa pulong sa Dios. So sama sa mga
stations diri sa FM, lalo na ang mga commercial ug mahal baya ang bayad ana pastor. Gawas sa mga FM station kay dako kay na sila bayranan. Kung example, ang imuhang FM station 1,000 watts, 2,000, 5,000, dako kay na sila bayranan. Kinahanglan mapugos jud na sila og kanang kuha og commercial. Di gyud na maka lahutay kung walay income ang FM station. Basta kung dagko na nga mga watts, tag-as na kayo, dagko na kay nag-maintenance. Imagine na kung ang imuhang FM station 1,000 watts, tag 10,000 ang imuhang kuryente, bayranan sa imong kuryente. Diri sa ato gamay ra nig watts mga kaigsuonan, pero nisaka gyud ang kuryente. Dili preha atong wala pa FM station. Nisaka gyud ang kuryente pero dili gyud inana ka taas gyud og maintenance kung taas kaayo og kanang watts ang imuhang FM station. Mao na nga ang uban labi na kung kuang gyud siya FM kana bitawng FM nga sudlag komersyal tungod kay naana sila'y mga gikinahanglan pod nga masuplayan kay daghan kay na sila og dako kay na sila bayranan nana. Kanang mag-live for example, nag-live ko sa atong programa nga Pulong Mo Kinabuhi ko. Kung sudlan nako na komersyal, dili na siya mao. Mamaligya ko dirig mga produkto unya ingnon ta mo kani mga igsuon murag makapataas nig ilong. Unya maglantaw mo sa akong hitsura mura mag-okay ra noon pod. Unya mo ingon ko nga kani nga items makapadaghan ni kwartas inyong pitaka, isulod ninyo ni dili na siya mao. Di gyud na siya maayo atubangan sa Ginoo. Sa live manggod ang gihisgutan manggod dinhi pulong sa Dios. Ang kauban nato sa ato ang pag-uban sa atong programa ang presensya sa Dios. Masuko si Jesus kon ang iyahang buluhaton saglan na og kwarta. Sudlan nagnegosyo. Mao na nga masubo sad kos uban daghan na gani ang mga viewers. Sudlan dayog mga komersyal. Ila dayong ipaila ang mga produkto makaingon ta nga naanagyutas katapusang mga adlaw man. Nya dili biya basta-basta ang mga pastor nga naghimo niana. Kung imong tan-awon mga tag-as na kaina sila kahibalo mahitungod sa pulong sa Dios sa Biblia. Gawas pa niana tag-as na kaina sila time sa mga pag-ampo. Nana na sila'y mga gimintin nga mga prayer. Pero kung imong tan-awon nasudlan pagyud sila komersyal. Ila pagyong gisudlan og mga pahinumdom kana bitawng ila pagyong murag na maligya na bitaw. Murag hapit na lang mo ingon nga okay lang ari na mo diri garage sale karon. Human sa pulong sa Ginoo, order na mo kay garage sale, tagaan mo og discount. Dili na gyud maayo. Di na gyud na siya maayo. Dili lang sa ako kun dili sa gipakita sa panahon ni Hesukristo. Dili siya angayan. Si Mirian Simbrano Riponte, maayong gabi pastor, akong i-shout out. Akong papa mao si Pastor Alim de la Piña from Santa Fe, Bukaran Southern Baptist Church. Wow, no? Salamat kaayo. Maayong gabi Pastor Alim, kumusta mo diha pastor? Dalaygon ang Dios mag-atiman kaninyo. Maayong gabi ni CJ Jer Samio. Good evening diha kanimo pastor og sa tibok nimong pamilya. Salamat pastor, nag-live na pod ka. Always jud ko mag-atang sa imong live pastor. Kay madasig rapod ko, gimingaw na jud ko sa buluhaton sa Dios. Unsaon man naaman ko sa layo, watching from Riyadh, Saudi. Salamat sa Ginoo. Nga
naa gihapon gamito niya aron pagwali sa iyang balaan. Pulong kay pareha nako na ako sa Islam country, makapaminaw ra Japon ko bisan pinaagi sa social media. Thank you Lord, pa-shout out ko sa akong pamilya, Pastor, dira sa Barangay Lutod, Pinamungahan, Cebu. Pamilya Hirsamio, request awit makalangit matinud-anon ka. Ampingan mo sa Ginoo diha, CGC Jersamio. Ang Dios magauban kaninyo diha sa imuhang pagtrabaho abroad. Presensya mo kung ako, Ginoo, walain kong itinguhan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Gingging Simpron. Amen, haleluya, dalaygon ang buhi nga Dios nga nag-atiman kanimo, Pastor. Lahutay lang jud amping sa kanunay, Pastor, kay daghan nang inahanglan sa imuhang pagsangyaw. Ampingan lagi ta sa Ginoo, ubanan ta og proteksyonan ta sa Ginoo, Sister Gingging. Importante malipayon ta sa pagbuhat sa trabaho sa Ginoo. Awit makalangit, hangtod may kinabuhi dire lang sa to nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nahimog suko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan, inigsod ko sa kalangitan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Vine Dilarion. Good evening, Pastor, watching from Dumaguete City. Kumusta mo, Vine? Og ni Samuel Salapi, mayong gabi, Pastor, request ko, Pastor, takos ka. Salamat, Pastor, watching from Bye-Bye Liti. Ako sang katahon, mga kaiksuonan, ang awit makalangit nga si tatay, si nanay, nga gi-request ni Brother Renel Dolingoy. Human aning hangtod may kinabuhi. Si Prince Bindulo, Pastor, ako gyud akong pasalamatan kaning imong programa. Ang pulong mong kinabuhi ko, Pastor. Akong nakitaan nga nag-live ka, Pastor, og nakatan-aw gyud ko pirmi sa imong wali. Sa pulong sa Dios, Pastor, bless gyud ko kaayo sa pulong sa Dios. Og salamat, Pastor, sa Dios sa imuhang programa. God bless. Malipay ko nga makadungog sa mga kanang mga pagbati nga nalipay mo sa pulong sa Ginoo. Usa nga akong kadasig kalipay diha sa pagampo pagdaig sa Ginoo nga naay mga tao nga nabag-o og nalig-on og nadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Si Bong Ginob Ganob, maayong gabi, Pastor, og sa tanang mga naminaw karon sa imuhang live, kanunay jud nako nga gi-share ang imuhang programa, Pastor, para ako ang mga kahigalaan sa FB adunay gugma sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Makapaminaw usab sila. Request kog song Hesus, Dios ka ng buhay ko. Nahimog suko ning kalibutan, uban sa dako nga katuyuan, inigsod Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Mi Medalyo og kauban sa ilang pamilya og sa ni Romilita Bugais. Mayong gabi, Pastor, diri gikan sa Liloan, Southern Leyte. Og si Virgie Palma Militaris, mayong gabi. Mayong gabi ni Jerry Lascia Ingkol. Request Pastor Gunit, sa mga gunit. Okay. Humanani mga kaigsuonan, hangtod may kinabuhi akong katahon ang sinanay, si tatay o lahutay o
Muadto na ta sa pulong sa Ginoo. Oras ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko alas 8:07. Okay. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Busog ang may gininhawa sa ngabil ko'y mayaon ka. Ang tuniya ka sa kasing-kasing ko. Bayawon ka o kalagaran ko. May kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka, sa kasing-kasing ko, bayawon ka. Akong katahon mga kaigsuonan si nanay ug si tatay. Si tatay dugay nas pagtuo, apan kinabuhi wala gyud mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magputi. Sila ang karnero nga gikuto, na nag-as ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana sa ampo naluya, kiglit tuwad lagi sa dakong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi sa Biblia, ala basahi, basahi, basahi pa, aron mahimata ang Kristohano nakatulog pa. Pastor, kami kaluya, luya, ayaw itaon kaming ika, kay kun amo pang maakwanta, magsimba-simba kami panagsa. Nganong iniyo kong hanokon manat pastor, individual baya ang salvation, kay kun dili ko kamo badlongon, sa impierno kamo pagtuhugon. Si tatay, si nanay, dugay nas pagtuo, pagtuo, apan kinabuhi wala gyud mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil maguti. Sila ang karero nga gikuto, na nagasag sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana sa ampo naluya, kay gilintuan lagi sa dakong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi, tambagi sa Biblia, ala basahi, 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 basahi pa, aron mahimata ang Kristohano nakatulog pa. Pastor, kami kaloy-a, kaloy-a, ayaw intaw kami ika, kay kun amo pang maakwanta, magsimba-simba kami panagsa. Banat pastor, nganong iniyo kong hadlokon, individual baya ang salvation, kay kun dili ko kamo badlongon, sa impierno kamo pagsunugon. Kay kun dili ko kamo badlongon, sa impierno kamo
litsono. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Anang kabuk-at mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos puliho ka. Buhata ang tanang kaboboton niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kunang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot tay gasya, ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagara, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay.
di ay sila sa ilang ituhan. Kay akong nasaksihan ang nagbasa kasulatan, nakabato kabaguhan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus mao'y sintro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, maankon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo og kaluwasan. O sa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tunan aron mahibalo kita sa kaluwasan. Ako sa tamis ng presensya mo. Dalaygon ng Dios mga kaigsuonan, moadto na ta sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ug akong gihangyo matagusa sa pagkuha sa inyong Biblia diha sa Roma kapitulo 16 versikulo 25 o ngadto na sa versikulo 27. Tulo ka bersikulo nga ato karong hisgutan. Ang gihatag ni Apostol Pablo nga uluhan, panapos nga pagampo sa pagdaig. Versikulo 25 nag-ingon, daygo nato ang Dios kay makahimo siya sa paglig-on kaninyo. Sumala sa mayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe may tungod kang Hesus. Hesukristo og sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gitipigan sulod sa dungay panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta og gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran tungod sa mando sa walay katapusang Dios, aron ang tanan mutuo ug mutuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kangturan. Amen. Sa atong pagpuyon inaong sa kalibutan mga kaigsuonan kos Ginoo, dili gyud garantiya nga sa tanang panahon ligon ta. Dili gyud ta makagarantiya nga sa tanang sitwasyon o kahimtang sa mga panahon sa atong ginabuhi kanunay tang ligon. Kini gipakita sa Biblia nga ang tao maluya. Mahinungdan gaandam nagmensahe ang Dios aron makalabang ta og makalingkawas tas kaluyahon. Kay si Solomon nagsulti nga kun ang tao luya, luya gayon na. Og ang taong luya dili makadaig sa Dios, dili makapasalamat sa Dios, dili siya healthy tan-awon sa Dios kun muhalad siya nga naas kaluyahon. Og tungod ni ini mga kaigsuonan nga nakita sa Dios nga ang tao mosinati og makasinati gyud kaluyahon, doon na say mga mensahe nga iyang gibilin aron makalabang ta og makalingkawas sa kaluyahon. Usa sa mga gipakita sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, aron makalingkawas ta sa kaluyahon mga kaigsuonan kos Ginoo, mao lamang ang pagdangop, mao lamang ang pagdaig sa Dios. Bisan kung naakas kaluyahon, ayaw gayod og undang, ayaw gayod og hunong sa pagdaig. Kung maghisgot ang pagdaig, wala na magpasabot nga di ka kadaig kung wala ka sa simbahan. Wala magpasabot nga dili ka kadaig, dili ka kapasalamat, ni di ka kasimba kung wa ka kaadtog simbahan.
Kay bisan asa nga lugar dapit sa kalibutan, bisan na amang kas imong kwarto, bisan asa man ka sa higdaanan baka pwede kang modaig, pwede kang mopasalamat, pwede kang moduol aron sa pagdaig, pagpasalamat sa gamhanan natong Dios. Og imo ning ipadayon og kun ato ning ipadayon mga kaigsuonan, giklaro ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga ang Dios makahimo sa paglig-on kanimo, kanako, aron kita makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Kay ang tao nga naas kaloyhon dili gyud na siya kaalagad sa Dios. Kay dili pod mudawat ang Dios mga kaigsuonan nga halaran siya puno sa pagduha-duha. Ang tao nga naas kaloyhon mga kaigsuonan naa na siya'y landong sa pagkamaduha-duhaon. Magduha-duha na gani ang tao, laay na kaina nga mo padayon. Apandalaygon ang Dios mga kaigsuonan, bisan kon mubati ka niini, ayaw gayud og undang sa pagdaig, ayaw gayud undang sa pagdangop sa Dios. Si Jesus do na say gibilin nga mga pamaagi, kung diha kaninyo gikapuya gibug-atan, duol kamo. Duol ta sa Dios. Ang pagduol mga kaigsuonan, pwede nato nang himuon sa tanang panahon. Bisan asa, bisag unsay sitwasyon. Unsa may imong kahimtang, naghigda man ka, naglingkod man ka, nagtindog man ka, bisan unsa ang imong posisyon, importante imong kasing-kasing o imong nauna, nahatag ang kinatibuk-an sa Dios. Kay dili nimo makit-an nga sa Biblia mga kaigsuonan nga kung magtindog ra kung maghigda ka di ka tubagon. Ang tao nga dili tubagon katong nailalom sa sala. Ang tao nga dili tubagon katong dili mahinulsulon. Katong dunay kasing-kasing nga dili matinuhon. Maunay mga tao nga dili tubagon. Apen bisan unsa ang imuhang sitwasyon kahimtang, kung kinasing-kasing ka nga miduol sa Dios, igsuon tubagon kaniya. Mao na niingon siya, daygo nato ang Dios kay makahimo siya sa paglig-on kaninyo sumala sa mayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe may tungog kang Hesukristo. O kining maong mensahe matod pa ni Pablo, kini gitaguan og wala ni ipadayag apan tungod sa plano sa Dios sa atong panahon, gipadayag na ang kamatuoran pinaagi sa mga sulat sa mga propeta. Og ang rason mga kaigsuonan nganong gibilin ang Biblia, nganong kinahanglan ablihan og tun-an ang balang kasulatan, aron ikaw ug ako mutuo. Pero dili lang kutob ra diha mga kaigsuonan, aron mutuman. Giklaro ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga ang maayong balita gipadayag, ang kamatuoran gipadayag, wala tagui, wala takpi, aron ang tanang tao sa tibuok kalibutan mutuo ug mutuman. Ang problema mga kaigsuonan, mas kusog ug mas daghan ang mga nagwali sa pulong pagtuo lamang nga walay binuhatan. Pero mailhan lang yun nimo mga kaigsuonan ang mga tao nga nagwali sa pulong pagtuo lamang, kay kung imong tutukan medyo may pagkabugal-bugalon. Ngadto sa uban nga relihiyon. May medyo may pagkabugal-bugalon ni adtong mga tao nga mingtuog mintuman. Nga wala sila makamatikod nga ang sulat sa Biblia dili mahitabo nga naay pagtuo ang tao kung dili mutuman. Importante gyud mga kaigsuonan kining pulong pagtuman. Kanus-a man ni siya magsugod ug unsa man po'y gikinahanglan aron makatuman ang tao, walay lain ang pagtuo. Kung nakay pagtuo di gyud mahitabo nga di ka mutuman. Pero bisag unsaon nimong angkon nga nakay pagtuo, naluwas ka sa imong pagtuo, naluwas ka kay mituo ka, pero wa ka mutuman, imo ra nang panabot, imo ra na siyang huna-huna. Kay giklaro sa Biblia nga ang tao nga mingtuo
mutuman gayod sa sugos Ginoo. Ikaw nga naminaw karon, pwede nimong utingkayon sa imong kaugalingon kung asa ka nahisama sa tao nga ming tuo nga ming tuman o sa tao nga ming tuo nga wa gyud mo tuman. Ang gipasabot ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, nganong kinahanglan ibutyag ang kamatuoran nga mao si Ginoong Hesus ug diha sa atong Ginoong Hesus mao diha ang mga pagtulon-an. Lisod man kaayo mga kaigsuonan nga iwali nato si Jesus unya wala nato iwali ang iyang pagtulon-an. Unsaon nato pagkasiguro nga ning tuo tas Ginoo nga wa tay kalibutan sa mga pagtulon-an ni Jesus o sa mga sugo ni Jesus. Tong hinumduman, gipabug-atan sa Biblia mga kaigsuonan ang pagtuman. Unsay gikinahanglan aron makatuman ang tao, kinahanglan siyang motuo. Pero wala sad isalikway sa Biblia nga dunay mga taong moangkon nga nay pagtuo nga di motuman. Maunang giingon ni Apostol Santiago, ang ilang pagtuo nahimong patay. Kay sama sa tao kung walay espiritu, patay. Patay ang tao kung wala na espiritu, lawas na lang, patay. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ato rong hisgutan ang pangutana nganong dili katuman ang ubang mga tao. Nga naaman unta sila'y pagtuo. Pwede ba di ay pastor nga mahitabo nga dili katuman ang naay pagtuo? Pwede kayo sumala sa gipakita sa Biblia. Naa sila'y pagtuo pero wala sila mutuman. Mahinungdan miingon pagyo si Santiago, ayaw limbungi ang imong kaugalingon sa pagtuo nga makalimbong ka sa Dios. Kay basi gatuo ka nga patuohon ra nimo ang Dios nga nagtuo ka, hinumdumi ang Dios nakakita og nag-examine na sa matag tao kung tinuod ba siya nga ming tuos Ginoo. Ug ang basihanan sa Ginoo sa tao nga may pagtuo, mingtuman sa iyang pagtulunan. Mingbuhat sa iyang mga buhat. Kini giklaro mismo sa atong Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 14 bersikulo 12. Ang tao nga mingtuo nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Unsa may mga buhat ni Jesus? Usa sa buhat ni Jesus kanang pagpabautismo. Dili unta mo bautismo si Juan, pero tungod kay gikinahanglan man pud tumano ni Hesus kay sugo sa Dios. Kung diha pod gipakita mga kaigsuonan kung unsa ka importante ang bautismo nga gipakawalay bilis sa mga doktrina sa ubang tao. Tanawa ron ang social media. Gilalisa nila ang pagtuog ang bautismo nga di pa na pwedeng bulagon. Dili po na siya pwedeng ikumpara. Di man na siya pwede ikumpara. Ikumpara di ay nimo ng kamot og ang imong tiil. Ibaliwala di ay nimo ng tiil. Mas importante ang kamot. Lakaw kuno nga way tiil. Dili na siya pwede nga bulagon ang duha. Ang pagtuo lamang walay pagtuman. Ang problema sa ubang mga diskasyon mga kaigsuonan kay gusto nilang bulagon kining pagtuog bautismo. Makaingon ko ba kisa may gaulo aning ilahang mga teaching nga ilang manoong gikumpara ang bautismo o gikumpara ang pagtuo, ang tubig. Klaro kaayo sa atong Ginoong Hesus mga kaigsuonan kung unsa ka importante ang bautismo. Atong basahon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Basahon nato sa mga sulat diha sa Biblia mga kaigsuonan. Imong makit-an diha nga dili unta mo bautismo si Juan.
Mateo Kapitulo 3, versikulo 15, 14. Dili unta mubunyag kaniya si Juan, ug miingon, ako ang angay nimong bunyagan. Apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag ni kanimo? Nangutana taon si Juan. Apan gitubag siya ni Hesus. Pasagdi lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Wala mo ingon si Jesus nga, kay pinaagi niini makatuman ko. Giklaro sa sulti ni Jesus nga Juan apil kawan. Di pugwa katuman kung di nato ni buhaton. Niya daghan kayong mga diskusyon nga gilayo na sa Biblia. So ato rong hisgutan mga kaigsunan, nganong dili katuman ang ubang mga tao nga naaman ta sila'y pagtuo. Una, kulang silang kahadlok. Mas nahadlok sila sa ilang doktrina kay sa pamaagi sa Dios. Kabantay mo mga kaigsunan, ang matag simbahan manggod, ang matag karatula, doon na sila'y kaugalingong doktrina. Ilag yung barugan. Ilag yun ang paningkamutan nga mudaog. Bahala og nakamatikod sila nga, uy, apil man ta ituod og sugo ning bautismo. Apan tungod ka ilan naman nasugdan, magpalingog-lingog na lamang. Mauna mga kaigsuonan nga, kulang og kahadlok ang tao. Kay kun tinuod pa nga naay kahadlok ang tao sa Dios, musamitar gyud ang tao sa Dios. Apan gipakita na daan sa Biblia nga mas nahadlok ang tao sa ilahang karatula o sa ilang doktrina kaysa doktrina sa Biblia. Sunod nga mga hinungdan nganong dili katuman ang tao nga naaman tayo sila'y pagtuo. Wala sila'y pailob. Wala sila'y pailob, mao na nga dili sila katuman. Kay ginahanglan manggod ang pagpailob ana. Una, dili ka pwedeng bautismuhan kung wala ka maghinulsol. Ang pulong paghinulsol mao ang pagtalikod sa imong sala. Mao ang pagbiya sa mga buhat nga sa lawayon at ubangan sa Dios. Dili na sayon. Ang tinuod nga paghinulsol mao ang pagbiya sa sala nga dili maayo atubangan sa Dios. Wala sila'y pailob daw sama sa kinabuhi ni Saul nga unang hari sa Israelita nga wala taon siya kapailob. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, diha sa unang Samuel Kapitulo 13, versikulo 6. Ako ning tan-awon dire. Dihang nakita sa katawhan, mayroon kong pasensya mga kaigsuonan kay naapoy mutawag o niya. Kabalo naman unta dagway ni uban nga nag-live ko mutawag mapod. Sa unang Samuel 13, miingon din nga sa 6, sa dihang nakita sa katawan sa Israel nga naglisod sila kay gilibutan man sila sa kaaway, nanago sila sa mga langob o sa mga lungib, sa mga dagkong bato og sulod sa mga lubong og sa mga atabay. Ang uban na nabok sa Jordan ngadto sa Gad og sa Gilead. Si Saul didto pa sa Gilgal
og ang katawhan nagkurog og misunod kaniya. Naghulat siya 7 ka adlaw sumala sa gitagal ni Samuel kaniya. Apan si Samuel wala mo adto sa Gilgal og ang katawhan namiya na kang Saul. Bosa si Saul miingon, dad-ang are nganhi kanako ang mga halad nga sunugon og ang mga halad sa pagidait og gihalad niya ang mga halad nga sunugon. Sa nakahumana siya halad miabot si Samuel og gisugat niya si Samuel og giyukbuan. Apan miingon si Samuel, unsa man kining imong gibuhat? Si Saul mga kaigsuonan o sa kahari og dili niya katungod ang paghalad. Ang naay katungod sa paghalad alang sa pakigdait si Samuel. Apan tungod kay wala kapailob si Samuel sa sitwasyon, nga unta giingnan naman siya ni Samuel, wala ka pailob si Saul sa sitwasyon mga kaigsuonan, nga unta giingnan naman siya ni Samuel nga kinahanglan maghulat. Wala siya kahulat. Nagtumo-tumo siya sa pagbuhat sa dili niya buluhaton. Doon na bitaw mga sitwasyon mga kaigsuonan nga inaana biya ang tao. Unha nila ang mga alagad sa Ginoo. Doon ay mga tao nga gitagaan og posisyon diha sa simbahan, magbuot-buot naman hinuon sa mga pastor, dili naman kahulat. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nganong dunay mga tao nga dili katuman sa mga sugo sa Dios tungod kay kulang silang pailob. Unsay mga hinungdan nganong ang tao kulang pailob? Tungod kay ang ilang gilantaw dili na ang mga pamaagi sa Dios kundi ang ilan ng kakayanan. Pwede naman siguro nako ning buhaton. Pwede man nako ning himuon. Si pastora di ay ang makabuhat niini. Kung naamanggoy inana nga kinaiya mga kaigsuonan, wala na respeto sa Dios. Ang hinungdan gyud ana nganong walay respeto tungod na kay walay walay pailob. Usa ni ana dili na Espiritu Santo ang naghari kundi ang kaugalingon na. Imbes maminaw si Saul kang Samuel, naminaw na sa mga tao. Naminaw na sa siyang kaugalingon. Miunay na sa paghalad nga dili to iya katungdanan. Ang giingon ni Apostol Pablo, ang matag-usad dunay katungdanan. Ang imong kinabuhi na tao uban ang katungdanan. Sa diha nga nahimo kang tinun-an, uting kaya kung unsay imong katungdanan. Ug ayaw gayod pagmaumao sa pagbuhat sa mga katungdanan nga dili imo. Kay mahitabo ana mga kaigsuonan, musud ang sala. Kabantay mo anang mga tao nga kusog magpamaumao diha sa simbahan, mabati ang kinaiya, mawa ang respeto. Mura na siya muila siyang kaugalingon nga malabaw. Siguro kamo mismo makamatikod. Kamo mismo nakamatikod. Luoy kayo ang tao nga sama ni ana. Sama ni Saul, wa na gyud siya kabalik. Mihari na ang datang espiritu niya, hangtod napukan siya. Mao bitaw ng kitang mga magtotoo, kitang mga Kristohanon, dubli gyud dapat ang atong pag-amping. Kinahanglan kung mapailubon ka karon, ugma ug sunod nga adlaw, dublihon nimo ang pagkamapailubon. Imong palamnan, imong palaluman, imong palapdan, pahabugon nimo ang imong pagkamapailubon. Aron ka makatuman sa mga sugo sa Dios. Si Saul, wala na gyud siya kapailob. Wala na siya maminaw kang Samuel. Wala na siya maghulat ni Samuel. Kay naminaw sa siyang kaugalingon ug sa mga tao. Sunod nga mga hinungdan nganong dunay mga taong dili katuman nga naamon ta sila pagtuo. Sunod, kulang na sila gugma. Kulang na sila og pagbati. Kay mas
nakita nila nga mas daghan silang mabuhat kaysa mga alagad sa Dios. Magbantay gyud mo ani. Kabalo ko nga naa kay pastor nga giila sa imong kinabuhi. Kung ang imong pastor nga imuhang giila, mawagtang ang imong respeto ni anang pastor, mubalhin na pugag laing pastor, mubalhin na pugag laing pastor. Hambot lang. Unsa dagway mabatunag maangkon nga kinaiya. Ako mga pagampo nga dili gyud unta na mahitabo sa inyong kinabuhi. Sunod nga mga hinungdan nga nung dili katuman ang mga tao sa sugo sa Ginoo kay gusto silang mokupot og gahom. Like ni Naaman, kabantay mo ni Naaman mga kaigsuonan. Gusto sila nga kana bitawng usay tawag ana kanang mulibil up bitaw ang ilang rangko. Naay mga tao nga sama gyud ana. Munang dili katuman ang tao sa sugo sa Ginoo. Daghan pang mga hinungdan o mga rason nga nung dili katuman ang tao sa sugo sa Ginoo. Usa ni ana kanang kahakog. Kanang hakog. Usag yun na. Pero dunay mga mensahe mga kaigsuonan nga muklaro nga nung dunay mga tao nga dili katuman sa sugo sa Dios. Nganong dunay mga tao nga dili katuman sa sugo sa Dios, ako ning tan-awon ang Roma Kapitulo 8. Roma Kapitulo 8, versikulo 7. Ako ni nga tan-awon diri sa akong Biblia mga igsuon. Dinhi giklaro pag-ayo sa sulat ni Pablo ang rason nganong dunay mga tao nga naipagtuo dili katuman sa sugo sa Ginoo. Versikulo 7, busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay maghuna-una sa mga butang nga tawhanon kay dili man siya mutuman sa balaod sa Dios og dili gyud siya makatuman niini. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanon kaniya dili gayud makapahimot sa Dios. Kung sa imong pagtuo kanunay kang naghuna-una og tawhanon, kanunay kang nagtipig og mga tawhanon, kanunay kang nagtipig og ginamit nimo kanunay ang kinaiyang mga tawhanon, dili gyud ka katuman sa mga sugo sa Dios. Kabalo sila, mahimong kabalo ka, pero kung maguna-una gani kag tawhanon, isuon ko sa Ginoo, di gyud ka katuman sa sugo sa Ginoo. Ikaw ra tawo nga makaluluoy sa tanang makaluluoy nga naay pagtuo pero maimpierno gyapon. Dili tanang nagtuo malangit. Nganuman daghang kay nagtuo wala katuman. Ug ayaw sugot nga usa ka anak nila. Paningkamuti, mao bitaw na ningon ang Biblia, paningkamuti pag-ayo. Nga ang atong kinabuhi makapahimot sa Dios. Dili na ta magpuyo sa sala. Gihukas na nato ang daang kinabuhi, ang tawhanong kinaiya. Ang tao mga kaigsoon nga maghuna-una sa mga tawhanon, mugamit sa tawhanong kinaiya, dili na makapahimot sa Dios ug dili gyud na makatuman sa sugo sa Ginoo. Ug kanang mga tao nga patay og pagtuo. Nagtuo Ginoo pero wala mo buhat sa sugo sa Ginoo. Kung maghisgot tag sugo mga kaigsuonan pero tindaghanang sugo. Tindaghanang sugo. Kanang pagpabautismo sugo na. Unya miingon ang uban nga alang lang man na sa mga apostolis nga sugoa. Kung alang lang na sa mga apostolis ug ang mga apostolis ray angay bautismohan, nganong giwali pa man sa mga apostolis ngadtos mga tao ilabi nas mga hintil. Si Pedro nagwali. Na kinahanglan maghinulsol ang tanan. Naabaday tanan nga ang mga apostolis ray angayan nga bautismohan.
Kung dili lang gyud ta bitaw magtuon sa Biblia, malimbungan ra gyud ta. Sa uban nga mag-explain mahitungod sa pagtuo og bautismo. Kay gusto man na nilang bulagon. Ang pagtuo, bautismo, gusto nilang bulagon. Kini pong pagtuog maayong buhat, gusto gyud na nilang bulagon. Okay ra gyud ang pagtuo nga walay maayong buhat. Kay dili na makapaikto sa kaluwasan. Sa Juan Kapitulo 1, unang Juan Kapitulo 2, okay, unang Juan Kapitulo 2, ato ning tan-awon, unsay gisulat dinhi. Kapitulo 2, versikulo 3 kusugod, kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may muingon nakaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyang gisugo, baka kun kanang tawhana og wala kaniya ang kamatuoran. So diagi klaro mga kaigsunan nga doon na day mga tao gyud nga muingon nga nagtuo sila pero wala mo tuman. Wala mo buhat. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Unya dili gyud maayo mga kaigsunan nga ang tao muingon siyang mutuo pero dili mutuman. Kay ang giingon diha sa sulat ni Apostol Pablo sa ato nang gibasa, gipadayag ang kamatuoran aron ang tanan mutuo og mutuman. Unsa may tumanon, mga pulong, mga sugo sa Dios nga atong gialagaran. Minaw sa tagos sa kaawit katulad ng mga agila. Tulang mga ilang tayo ay lilipad, hindi magpapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay asigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Tulang mga gila, tayo ay lilipad, hindi magpapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay asigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Halika na, humayo na, ipahayag ang tagumpay niya. Halika na, at magdala kalakasan sa presensya niya. Ngayon ang panahon, di na uso ang magpaksulay. Ngayon ang panahon ng pagpapalit loob sa Kanya. Sama-sama na magpuri sa ngalan niya, at ang kawan ng diablo ay... Okay, no. Balik ta sa ato ang hisgutan. Diha giklaro mga kaigsuonan nganong ang mga tao, dunay mga tao nga nagtuo pero dili makatuman tungod kay kulang ang ilang kahadlok sa Dios. Mas nahadlok sila sa ilang doktrina or sa ilang karatula. Munang makig-away sila sa pamaagi sa Dios o gamit pod nila ang pulong sa Dios. Banggaon nila ang ubang mga mensahe sa Dios nga gigamit ra pod nila ang mensahe sa Dios. Sama aning pagtuog ang maayong buhat, pagtuog kining bautismo. Og usapod mga kaigsuonan, wala sila'y pailob. Kung wala tay pailob mga kaigsuonan, di gyud ta katuman sa sugo sa Ginoo. O wala po tay gugma. Ang tinuod mga kaigsuonan, kinahanglan magbaton tag kahadlok sa Dios. Kinahanglan
magpahari ta kanunay sa balang espiritu aron naa kanunay ang pailob. Og naa kanunay ang gugma. Kinahanglan mga kaigsuonan maunay maghari og dili nato tugutan nga maghuna-una kanunay sa mga butang tawhanon. Kay dili gyud matud pa ni Apostol Pablo, dili gyud katuman ang tao nga maghuna-una sa mga butang tawhanon. Kay usikan man na sa pagtuon sa pamaagi sa Dios. Usikan man na kay kanang mamalandong ka, magtuon ka sa mga pamaagi sa Dios. Dako biya kay nag-uras nga gamiton. Kay kinahanglan kang modaig sa Dios, moampo sa Dios, makigsulti ka sa Dios. Isa pa ka mubasag Biblia. Atong tan-awon unsay mga hinungdan, unsay kasagaran o rason, ang tiunay nga rason nganong dunay mga tao nga di katuman sa sugo sa Dios. Akong balikan tong Mateo Kapitulo 3, versikulo 15. Mateo Kapitulo 3, versikulo 15. Apan gitubag siya ni Hesus, pasagdi lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Diha nimo makit-an unsay pamaagi aron makatuman ta sa sugo sa Ginoo. Ang gipakita sa kinaiya ni Juan. Si Juan, tinuod ni reklamo siya. Actually, dili na reklamo kung gamiton ni nangutana siya. Ang sakto ana is nagpakisayod si Juan. Okay. Si Juan nagpakisayod siya. Sa dili ako ang angay mo bunyag. Apan nga nung ako naman nooy imong bunyagan. Aw, dili ako angay mo bunyag. Ganong ako na may mubunyag nimo. Ingon si Hesus, sagdi lang Juan. Kay pinaagi ni Juan, makatuman ta sa tanang sugo samahan. Ang giklaro diha, si Juan na minaw og si Juan mituman. Ang gisintro nga mensahe og sugo sinugdanan aron makatuman ta sa Ginoo. Yawi aron makatuman ta sa sugo sa Ginoo kanang pagpabautismo. Dili pud ka makapabautismo kung di ka motuo. Mao na nga kun mo ingon ta nga nagtuo pero wa ganit ta magpabautismo. Unsaon na to pagkasiguro mga kaigsuonan nga mingtuo ta sa Ginoo. Mao na nga kinahanglan mapadayag ang kamatuoran. Kinahanglan mapadayag ang tinuod nga mga mensahe imong masabdan. Ang rason nganong isulti, nganong isangyaw, ipasabot, ang giingon ni Apostol Pablo dito sa Roma Kapitulo 16, aron ang tanan mutuo ug mutuman. Usa kini ka higayon nga angay natong gamiton. Kining takna angay nato ning gamiton. Sa pag-eksamin sa tong kaugalingon, mingtuman ba ta sa sugo sa Dios? Or giunya-unya ra nato ang sugo sa Dios? Namati ba ta sa auhag sa Dios? Or mas namati ta sa auhag sa mga tao? Ang hinungdan nganong dunay mga tao nga nagtuog Dios apan wala mamati sa auhag sa Dios, kay kulang sila kahadlok sa Dios. Mas nahadlok sila sa ilang trabaho, mas nahadlok sila sa kawaladon, mas nahadlok sila sa panginahanglan. Mao hinungdan daghang mga Kristohanon ning biya sa buluhaton nga diin sila gibutang. Magbantay ta mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kay naa natas katapusang mga adlaw. Pipila lang ka mga adlaw higayon tas sa kalibutan. Ako mga pagampo ug mga hangyo pagdasig sa matag usa. Kinahanglan
atong eksamino tong kaugalingon kung naapabani kahadlok. Atong eksaminon atong kaugalingon mga kaigsuonan kung naapabani pailob. Atong eksaminon mga kaigsuonan ang ato ang kasing-kasing, ang ato ang kaugalingon kung naapabani pagtahod sa Dios. Kay kung naapa ni pagtahod sa Dios, makatuman gyud ta sa tanang sugo sa Ginoo. Unya kining pag-examine sa atong kaugalingon mga igsoon, pag-usisa sa ato ang kasing-kasing sunahuna, kinahanglan mabatasan nato ni siya. Og ato ni siyang buhaton sa tanang panahon. Bisan asa ta mga kaigsuonan pwede tang maka-examine sa atong kaugalingon. Bisan asa ta pwede tang maka-examine mga kaigsuonan sa atong una sa atong kasing-kasing. Pwede tang makasusi niini. Ug ato ni siyang batasanon aron atong makit-an kung unsay gikinahanglan niini sa atong pag-alagad sa atong Dios. Nga maoy nagpasaylo, nagtawag, nagpili ka nato nga nagsupply sa tanan natong gikinahanglan. Mga igsuon, akong mga hangyo nga siguruhon nato nga naatay pailob. Natay kahadlok, natay pailob. Dili nato tugutan nga maghuna-una kanunay sa mga tawhanong butang. Siguruhon nato nga nabautismuhan ka. Kay kun ako'y imong pangutan-on, dili ko makapadayon kung wala ko katuman sa unang ang-ang sa sugo sa Dios nga atong gilagaran. Ang pagbautismo mao ang panahon sa pagdesisyon. Mao ang pagpakita nga sa imong pagdesisyon dili hatag bawi. Ang pagbautismo usana ka panahon nga pagpanugyan sa tanan ngadto sa Dios. Pagsurinder sa tanan ngadto sa Ginoo. Pagsubmitar sa mga pamaagi sa Dios. Pagtuo sa mga mensahe sa Dios. Kung wala nimo na tagaig bili, kung wala na tagain nimo kabugaton, igsuon ko sa Ginoo, unsaon nimo pagkasiguro nga buhi ang imong pagtuo. Marcos 16 versikulo 15. Marcos 16 versikulo 15. Miingon din miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Kay kun ang tao nga dili mutuo, di gyud na magpabautismo. Bisag mo ingon pa siya na ako'y pagtuo, pastor. Kay ang tinuod nga naay pagtuo, magpabautismo gyud na siya. Nya kining bautismo dili na siya exclusive sa mga apostoles. Dili na siya exclusive mga kaigsuonan sa unang mga tinun-an ni Jesus. Kay ang giingon ni Jesus, panglakaw kamo sa tibok kalibutan. Himua ang tanang takataw sa tibok kalibutan, himua silang akong mga tinun-an. Sa unsang paagi, pinaagi sa pagpabautismo. Mao na nga mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nganong kinahanglan magpabautismo ka aron ang imong pagtuo buhi at tubangan sa Dios. Kay mutuman man ka.
Usaon nimo pagtuman sa mga sugos Ginoo, magani kakatuman sa pulong paubautismo. Muna ako mga pagdasig alang sa mga tao o nagtuo nga wa magpabautismo. Pangita mo mga alagad sa Ginoo nga mo bautismo nimo. Ang uban mo ingon, pastor, exclusive ra ang bautismo nga gitudlo sa mga apostolis. Alang lang nas mga apostolis. Ngano di ay katong Yunoko o satos mga apostolis. Buhat Kapitulo 8, imong makit-an diha nga dunay usa ka Yunoko nga gikan sa Jerusalem nagbasya sa maayong balita o nagbasya sa libro sa Biblia, mao ang Biblia, o nabasahan niya ang sulat ni Propeta Isaias. Og tungod sa lamdag sa balang espiritu, gipaadto sa Ginoo si Felipe aron walihan og tudluan ang usa ka opisyal nga nagbasa sa maayong balita o sa mensahe nga gisulat ni Propeta Isaias. O niya, miingon siya, nganong naamay daghang tubig, nganong dili man ko nimo bautismohan? Pero unsa may nahitabo sa ubang mga doktrina sa katapusang mga kapanahonan, sa atong panahon karon, gilalis, gikumpara ang pagtuo o bautismo nga di man na pwedeng ikumpara. Pwede din na ikumpara ang kamot o ang tiil. Pwede di ay na nga wa ka magkinahanglan sa tiil kay naa kay kamot. Pwede di ay na nga wa ka magkinahanglan og kamot kay naa kay tiil. Kinsa may day nagsugo aron kinsa man day gasugo nga bautismohan ang tao? Ang mga ngalan sa simbahan karon? Dili. Ang gasugo nganong bautismohan ang tanang tao nga mutuo, si Jesus. Si Jesus ang nagsugo nga bautismohan. Apan gibulobaliktad nis uban apostolis na kuno ang angay bautismohan. Dili oy, tanang tao kinahanglan bautismohan kay pinaagi ni ana matuman nato ang unsa may mga sugo samahan. Nganong kinahanglan, nganong gidiscuss nako pag-ayo ni? Kay gipadayag na ang kamatuoran matod pa ni Paul. Wala ililong ang kamatuoran. Gipadayag o gibutyag ang kamatuoran aron ang tanan mutuo, aron ang tanang tao mutuo og mutuman. Pangutana, naa ba kay pagtuo? Yes, pastor. Ming tuman ba ka? Siguruha nga luto kayo ang imong yes, pastor. Kung naa kay pagtuo, pagpabautismo. Kung naa kay pagtuo, i-discuss unsa ka importante ang bautismo. Dili kay inkumparan nimo ang bautismo ug ang pagtuo. Dili na mao ang gipakita sa pulong sa Ginoo. Mao na nga masubo sad ko mga kaigsuonan ni aning ubang mga mag-discuss mahitungod sa kining pulong pagtuo. Nya ikumpara dayon kining pagtuo kining bautismo. Di man na pwede nimo ikumpara. Sugo gunas Ginoo, dili guna sugo sa tao, dili guna sugo sa pastor, dili na sugo di propeta sa mga propeta. Sugo na sa atong Ginoo nga nagluwas og nagsakripisyo aron ta mabago. Unsa gikinahanglan aron bautismohan ka? Pagtalikod sa sala. Biyaya ang sala. Ako nagtuo do na namoy na sabtan nga mga pulog mga mensahe sa Ginoo. Ako sang tagaan og pagtagad ang mga awit nga gi-request diri dunay anak balik na. Ako ning tagaan og panahon sa paghatag sa ato ang panag-uban. Grabe na bitaw mga kaigsuonan ang mga pagwali karon. Nagkadaihan na lang. Nay nagwali mga kaigsuonan na nananiyag na. Nananiyag na aron mo gawas ang inyong kwarta.
Pero nagyong pagkalisura ang panahon. Ipakita ko dito. Si Nars Boyan, until now sis, wala pa ko makabalik simba. Nagsige pa ko pangayo sa Ginoo nga ibalik na ko simba. Asa ko nga simbahan. Kinahanglan yun ang pakigiusa diha sa katawhan sa Dios. Jinbert Love, thanks you Lord. Thank you Pastor Gideon sa mga pulong nataman. Ako pastor, akong makasalanan. Glory to God, nag-surrender ako kaya Lord na bago ang buhay ko. Wow, nakita ko talaga nga maganda ni Lord buhay ko. Amen. No? Salamat kay Jean. Dalaygon ang Ginoo. Dili mayo maganda ang buhay pinaagi sa mga komersyal ha. Maganda ang ating buhay dahil sa salita ng ating Panginoon. Hindi dahil sa mga produkto nga binibinta. Hindi yan talaga tama. Si Gingging Simpro, nagpasalamat ko sa Ginoo na kakita nako og igsuon nakong pastor nga tinud-anay nga nangalagad sa buhik Dios. Ikaw na pastor, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi nga nagserbisyo alang sa tanang kaigsuonan. Ang tanang pastor nga nagamping sa kasuguan, dili lang kay ako kun dili tanang pastor. Kung kinsang pastor nga nagamping sa kasuguan og nagtuman sa pamaagi ni Kristo, mao nay tinuod nga mga alagad sa Ginoo. Si Lorna Lee Abaw, good evening pastor, maayong gabi. Si Jubel Isugan, maayong gabi pastor, watching from Giholngan. Si Raquel Bordin, God bless. Yes pastor, nabautismuhan ako. Wow, anak gyud. Mao gyud nay pinaka-importante. Ang problema manggod nganong daay mga taong dili katuman sa sugo sa Ginoo. Nga unta ang pagtuog pagtuman importante kaayo nga gipakita sa balaang kasulatan. Nganong usas mga rason o hinungdan nganong dunay mga taong di katuman kay na misinterpret nila ang Biblia. Unya sila nga sayop pag-interpret sa Biblia, pagsabot sa Biblia, mangusog pa nga sila sakto. Kaklaro ana nga kinahanglan ang mutuog magpabautismo maluwas, ikumpara manuon ang pagtuo og bautismo. Mura ba ang tiil og ang kamot gikumpara? Ikaw kamot wag gyud kay ayo kay di ka kabalo mo lakaw, tiil mo pinaka-importante sa gunang klase nga doktrina. Sayang-sayang na lang nas oras, daghang malimbungan o daghang masaag. Muna nga na gyud taron sa kon bitaw na taron sa end times. Pagkabantay nga daghang viewers, maligya na punoon. Subo masantang magtan-aw mga kaigsuonan. Mamaligya gani. Kung mamaligya man na lamang, ayaw nang pipila ka mga produkto. Hutda na lang ng tanang produkto, ibaligya di social media. Maayong gabi pastor, dalaygon ang Dios. Bugos na natong na kinabuhi. Salamat, nakapaminaw na pud ko sa imong programa from Jocelyn of Tupi, South Cotabato. Nang manaay mga taong businessman kayong mga utok. Awit makalangit, matinod-anon ka. Oras atong programa, alas 9:06 na kagabion. Siguro may hinahinay na ko kaginod sa pagpanimilit. Apan sa dili patama na milit mo ato sa tas mga pagampo. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Bisan pa Ginoo sa mga pulo nga amo karong nadunggan, ikaw ang Dios nagalamdag kanamo og nagatudlog pahinumdom. Ug salamat o Dios nga imo kaming
tudluan o gipasabot sa angay namong paningkamutan sa among pagpuyos kalibutan. Salamat o Dios nga dili lamang kami kutob sa pagtuo kundi sa pagtumang sa mga pulong, mga pagtulunan, mga sugo nga imong gibilin nga angay gayud namong buhaton samtang napamis kalibutan. I declare blessing ilabinas ng mga pastor Ginoo nga kinahanglan mo lao mga among pagpamalandong, mutaas ang among panahon sa pagpamalandong sa imong mga pulong. Dili aron do na may iwali kundi aron do na may tumanon. I-bless Ginoo matag usa. Bless Ginoo ako mga kaigsuonan bisan pa katong naay mga problema, ikaw Dios maghatag sulbaran ni atong dunay mga kaluyahon, ikaw Dios magalig-on. Ug salamat Lord bisan pa sa sitwasyon nga grabe kainit ang panahon, imo kaming giproteksyonan ug imo kaming giampingan. Bisan pa sa mga kaigsuonan nga nas kawaladon amahan, dasiga ang tanan sa pagkamatinud-anon sa pagbuhat, pagsubay sa imong pamaagi aron mahawas sa kalisdanan. I-bless Ginoo matag usa bisan pa sa ako magkigsunan nga naa karon sa gawas sa nasod, bisan pa sa ilang kahimtang sitwasyon, ikaw ang Dios magauban magatiman, ilayo sila sa bisan unsang kadautan o kanunay mo silang ampingan sa imong gahom nga imuhang gipasinati sa uban pang mga katawhan. I-bless Ginoo matag usa sa ngalan ni Jesus. Among gipangayo ikaw Dios magauban sa pagpamahulay, pagpangatulog, bisan pa sa mga kaigsunan na akong nanarbaho nini mataknaa, padayon ka magaproteksyon kanila. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo. Kay diha kanimo kami may kasiguruhan o kaluwasan, kinabuhing way katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga naagyo mo'y nakatunan o hatag sa kog mga higayon pagbasa bisan pa ni Jobert Vlog. Pastor lihog ko pahinay sa radyo sa among silingan be, kay kusog kaayo iyang radyo tungod lang sa imong live, banha kayo iyang radyo. Og ikaduha ayaw pagdaot sa mga uban nga mga tao kung unsa man gani ilang mga baligya sa social media. Wala man ko magdaot Jobert, paminaw ra gud ha. Wala ko magdaot. Dili na pagdaot kung musulti ka sa pulong sa Dios, ayaw saglig negosyo. Unya katong nagradyo diha, pahinayin na kay Dias Jobert o ni Hangyo. Salamat kayo sa imong paghatag og panahon, Brother Jobert. Giblutot siguro ni Jobert, salamat kayo. Wa kay katungod nga moingon nagdaot ko sa uban. Kanang mamaligya o produkto sa social media, wa na'y problema. Ayaw ra sagli ang imong pagwali mamaligya kag produkto. Maubitaw pastor makaguol ning giingon ani ba gigamit ang Ginoo kay daghan ng viewers. Tanawa ra god Jobert Vlog, naminaw ka diha sir, paminaw diha pagbasag Biblia para dili ka alingasahan kung dunay mga pulong nga imong madunggan kay hinumdumi ni pipila lang ta katuig sa kalibutan. Sultihan ti ka kining atong kinabuhi wa nilaing gikinahanglan ang pulong sa Dios. Gipadungog ka sa pulong sa Dios para makaamgo ka. Pero alang sa mga nagpakusog no, palihog, painaya ko no na inyong Bluetooth para lang ni Brother Jobert Vlog. Kay inyo nang silingan, palihog, pahinayin na inyong radyo. Pero wala ni katungod din tawhana nga moingon sa tuwa nga nang daot ko sa uban. Kay wala ko mudaot sa mga nang baligyag produkto sa social media, kinsa man ko nga mudaot. Ang gipasabot diha sa Biblia dili maayo nga nagwali kas pulong sa Ginoo sudlan nimong negosyo. Okay, ato ta sa awit makalangit takos ka atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo. Okay. Ako sa ning pasudlan sa usa nga
Okay, takos ka. Kay muhatag pagkog panahon. Hatag pagkog panahon sa uban nga mga mensahe. Mayong gabi, Pastor Gideon, salamat kay nakaapas pa ko. Gikan mi sa simba ako nagiingnan among pastor bahin sa bautismo. Magpa-schedule na siya. God bless you always together with your whole family. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Mao ni mga tao nga tinud-anay nga naminaw o gusto nga ang ilang pagtuo buhi at tubangan sa Ginoo. Sinars Boyan, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Gideon. Kanunay mo kaming gipakaon sa nagkalalaing putahe. Salamat sa imong kinabuhi, Pastor. Ikaw gigamit sa Ginoo aron daghan kag kalag nga maluwas. Mao na nga ang tao ra gyud maluwas. Sister Susana, kato ra gyung mingtuo, pero katong gialingasahan di gyud na gustong mabago. Si Marlene Amilik Masugbod, salamat sa Ginoo sa pulong. Salamat, Pastor. Si Gingging Simpron, amin, salamat, Pastor, ang Ginoo magkauban kanimo. Tibuok nimong pamilya. Mayong gabi, Pastor, ngutana ra ko unsay pasabot aning in times katapusang mga adlaw. Kining katapusang mga panahon, maunang gihidiskas ni Ginoong Hesus nga munggawas ng mga ilhanan. Nya ang mga tao di naganahan sa pulong sa Ginoo. Matud pa sa katapusang mga adlaw, ingon si Pablo na as ikaduhang Timoteo kapitulo 3, himong makit-an diha, mga hambugiro na, tanawa din ikaduhang Timoteo kapitulo 3, timan ikini sa katapusang mga adlaw mo abot ang mga malisod nga panahon. Ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Dili na sila ganahan og pulong sa Dios. Mga hambugiro sila, mapaytas-on bagul-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton og dili Dios non. Okay, kinsa pag yun na ay mga mensahe diri. Ingon Sister Maricel, asa naman to si Jobert Vlog, Brother Jobert, basig wala. Mangumusta ko kung kusog-kusog pa gyapon. Akong hangyo kato nga nagpakusog, palihog, pahinaya na o di maayo, palungan na lang na kay naa si Brother Jobert na. Basig matulog na ni si Sir Jobert. Sila mi Likin Otero, maayong gabi, Pastor, mangayo unta kog tambag nimo. Gusto kong busy kanang dili ka busy. Taas-taas man good ni imong programa. Oy, salamat sa pagtagad. Daisila, salamat kaayo nga kining atong programa. Dili man ni sayon apan tungod kay duna ko'y gugmas Ginoo alang sa mga tao, dili nako mapugnan ang pag-uban gyud ninyo. Ugma kung wala ko'y biyahe, pwede ra gyud ko nimo tawagan, pero chati lang ko kung pwede na kang mutawag. Anytime pwede ka makatawag. Si Ruel Aligado, salamat jud kaayo, Pastor. Ayaw palunga pakos Ginoon, pulong mana sa Ginoo, gikan ni Marlene. Ato na siyang tagaan, Sister Marlene, kay aron makapamalandong siya, kay ato nang suwayan nga di na siya makadungog sa pulong sa Ginoo. Tan-aw tag dili ba na siya mingawon sa mensahe ni Kristo. Kay ako nagtuo nga kini si Sir Jobert naigo naman ni sa pulong sa Ginoo. Iyarang gipanglibasugan nga di madala ang iyahang kasing-kasing. Bisan kung nakasabot yun siya nga importante ang pulong sa Dios niya. Hinumduman nato mga kaigsuonan, bisag unsa pa ta kaadunahan o kakwartahan, dunay panahon nga dili na magamit, ilabi na kung naanatas lubnganan. Unang dili gyud ta, pakos Ginoon aron makapaminaw nas Bro Jobert. Okay. Ako maingon kong pahinay si Sister Nars yung isa pakos gipon. Si Prince Bindulo, salamat sa Ginoo, Pastor, sa pulong sa Dios nga imo ang gipaambit kanamo, Pastor. Salamat sa Ginoo nga imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Okay. Salamat sa Ginoo. Nya palihog kog share lang gyud sa ato nga programa. Aron mas daghang makabantay. Kadiha sa social media, way problema mamaligya ka, basta pamaligya rag imuha. Ayaw ra saglig wali. Wali ka niya mamaligya ka.
Sa may imong gisiligan kay daghan kag viewers. Tungod kay O niya unsa man imong ipasumangil pagyod kay daghang nanginahanglang buluhaton. Karaan nga style na. pasalamat. Daghan na kay ko mga pastor nga kaila nga inanag kinaiya. Ha? Nagbantay ta na. Pasumangil ang children ministry, pasumangil ang church building, karaan na ng style. Muna nga magbantay ta mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Okay, mangita pagyog ko dire takos ka Hesus Dios ka sa buhay ko. Okay, akong tan-awon ha. Hesus Dios ka sa buhay. Marag kusog-kusog yuning ako ang pislit dire sa ako ang kipada. Okay, pero ako ang tan-awon kung mauna ba ni. Hesus Dios ka sa buhay ko. Ako ang tagaag pagtagad ha. Okay, murag nawa man. Okay, pagkanindot na lang jud Bro Dubert Vlog basta pulong sa Ginoo basin siya si Pastor Gideon ang commercial na igo pa. Si Janelle Rico Waga, salamat sa pulong sa Dios Pastor, padayon ang Dios matagtak na, glory to God. Kanindot sa mensahe. Kami gani dire Pastor, magpasaon mi og Christian song amo asilingan nga makadungog karon kada buntag na sila magpasaon pod og Christian song. Wow. Thank you Lord, no? Pagkanindota. Pastor, please paki-play sa song Dios nga nagpili. Salamat Pastor. Dios nga nagpili. Ang presensya mo, umahawit ako, magtatapat sa'yo. Jesus, Diyos ka ng buhay. Si Pastor Eliser Godines, amen Pastor, maayong gabi. Ang Dios magpanalangin. Salamat sa Ginoo sa imuhang life. Pastor, onya isa bless asa naman bless kaayo ko sa imong pagkamali na sigon diha sa ni Lord. Actually Pastor, mobiya ra magitas kalibutan mintras napatay kusog panahon nga makabuhat patas sa sugo samahan atong paningkamutan. Si Jobel Isugan, Pastor, request kog song awit gugma. Kay oras naman dili lang nasa nako ni patukar tanan ha, ipabalo lang nako nga dili na nako mapatukar ubang kanta. Doon ako gi-andam dire kaning usa maning kantaha akong gi-andam. Mao na siguro ni last ha, Dios nga nagpili ang nagpili. Mao na siguro ni last kay wa ko kadungog pud ani ako ni nga patagaag pagtagad. Si Raquel Bordin kanindot kung kusog gyud Pastor. Pero inani ni ha, muhatag pug kog mga ideya. Mas mugahi manggod ang tao kon kana bitawng murag maalingog-ngogan, masira na siya. Sulayg palong unya ugma na pud patingogon. Anak lang na ni amigo hara. Pero ato nang giklaro ha nga diris ato ang programa wala ta manaway, wala ta kana bitawng namaligya sa mga produkto social media, wala nato nagisaway. Ang atong gisaway diha kanang magwawali nga nag-introduce og mga produkto. Unya gamiton pa ang ministry dili na mao. Ano man si Pablo na maligya ng produkto? Unsa man di ay kalahian sa una si Pablo ug kanato ron. Nga naman po'y mga namaligya kano sa una. Si Jesus gani nasuko pamanggani siya kay naay namaligya di simbahan. Ato ni nga tagaan og pagtaga Dios ang nagpili. Okay. Mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo nakaapas jud ko. Panamilit naman po ning amo Sister Virginia Balista. Saon man gyud nga mutulog pug kupod.
Nars po yan, padayon lang jud ta Pastor Gideon, ingon ana man jud ang mga maayong mensahe. Bisan unsa ka maayo na agyoy taong mo against apan mo abot ra na hikapon o tinuod na sakto gyud kay na. Sister Maricel Jobert vlog paminaw diha Brad, dili ni aksidente nga nakapaminaw ka sa radyo or sa bluetooth sa imong silingan. Minaw lang diha Brod. Minaw lang diha Brod. Sir Jobert, paminaw lang. Niya pamalandong sad. Minaw ka diha, magkakin-akin ba ka diha, magpahay-hahay. Paminawa ra gud ang mga pulong sa Ginoo, dili man ikaw mo'y giigo ana. Ang giigo ana ang imuhang kalag. Ikaw gyapon na giiga. Si Chari Asindelia, pagkalami na lang jud kung naay Ginoo sa kinabuhi. Wow. Sister Vivian, maayong gabi aming gabi na allergy si Sir Jobert vlog. Mo na. Nahilo man, wala man mo reply. Jobert vlog. Pwede raman na friends, pakusgan ang radyo. Kay adlaw raman. Sakto yun na. Ang radyo kay adlaw raman. Galing kay bisag gabi na kaayo. Pakusgan gihapon ila radyo. Kinsa may dili anak masuko. Bisan biskan ikaw naman. Di ba? Naagyo yung rason. Si Sergio Bert naagyo na siya yung rason. Insakto man na siya kay mag-alas 10 na gunya pakusgan dili sa na maayo. Labi na kung naay mga bata. Maubitaw na nihangyo gyud ko nga kung kana dili na makaayo ang ato ang imuhang pagpakusog. Ang makaayo ang pagpahinay, sad. Dili man tanan makaayo kanang pakusgan nimo. Ang tingog aron makadungog yun ang tao. Dili tanan inana. Salamat kayo niya Sergio Bert, no? Salamat kayo sa imuhang panahon. Salamat kayo sa imuhang higayon nga nakig-uban ka bisan kon kana bitawng ang ato ang pong mga kaubanan mura bitaw og kanang kusog na gyud. Okay, walay reklamo kung dili kusog. Salamat kay Sir Jobert sa imuhang paghatod og mga mensahe diri sa atong programa. Ako nagtuo ka ang Dios makigsulti kanimo og panalanginan kas Ginoo uban sa imong pamilya. Ug dunay pinasahi nga mga panalangin ang Dios o pabor sa imong kinabuhi. Mahal ka sa Ginoo, mahal ka sa ang imong pamilya, ang imuhang mga igsuon, mahal ka sa Ginoo. O kami nga imong mga igsuon nagmahal sab nimo. Ang Dios magapanalangin kanimo sa Jobert vlog ug ang Dios magapanalipod kanimo. Dalaygon ang Dios. O niya palihog ko, mao na akong gihangyo kaganina nga palihog ko dinay po na inyong radyo. Gawas lang sa ako adiri sa istasyonan sa FM radio ug sa ato ang recording studio kay dili gyud nimo kagawas ang tingog kay ngano man soundproofing ang tuyok ani. O niya do na pag yung mga kuan hinayhay. Do na pag yung mga kanibitawng mga say kortina. Ya baga amo na nga dili kagawas ang tingog. Hinay ra gyud siya. Ya salamat kaayo no, salamat kaayo sa tag-iya sa Bluetooth o sa radyo nga mingsanong pod sa atong panawagan. Ana lang gyud. Magsinabtanay ra gyud ta. Kisa manggoy di magsinabtanay nga kitang mga tao lumalabay ra man sa kalibutan na. Pagkaninduta nga sadtang nabuhi pa ta, naatay panaghay-usa. Pagkaninduta ang paminaon. Unsa may giingon sa balaang kasulatan diha sa Salmo 133. Si David nagsulat ni ining maong mensahe nga pagkanindot og pagkamaayo kon ang katawhan magpuyo nga magkahiusa nga ingong magsuon. Unsa man naman naigsuon kung naay mo hangyo di ato ang tugutan. Ingon si Jesus kung dunay mo hangyo sa imong kupo ihatag ang pangilalom. Ihatag usab ang pangilalom. Kung dunay mo hangyo nga pakuyog og 1 kilometro, kuyogig 2 ka kilometro. Unya namatay igsuon nga ni hangyo pahinayan. Unya pakusgan na noon murag dili po na mao. Dili po na mao. Kisa may atong rebukeon kanang dili nato kauban o kanang atong kauban. Ana lang ha. Magsinabtanay ra gyud ta. Kay nakakita ang Ginoo sa ato. Si Nars po yan ingon paminaw lang bro Jobert. Ingon diri kay parehas ko nimo sa una nga grabe ko maayo. Patingali. Ako sa una apan sa dihang gihikap aghilab ang akong kasing-kasing pagkalami jud
magpangita nako mga mensahe, mga maayong mensahe. Higwaos nako kon dili ko makadungog sa mensahe. Actually si Sir Jobert naminaw siya. Una, kung wala pa ni maminaw di ni maka-comment diri sa atong programa. Salamat kaayo sa imong pagpaminaw pakiguban sa atong programa, Sir Jobert Vlog. Sister Rose Datuon, amin. Si Gina Kamahalan, mayong good night, Pastor. Murag mo good night. Nasad ko ani kung manabitaw tag closing prayer. Si Sasi Kundi, maayong gabi, Pastor. Padayon ko paampo sa ako ang pamilya. Okay, makabaton lang jud og kaluwasan. Wow, no? Okay, no? Salamat kaayo sa inyong pakig-uban kini inyong suon, Pastor Gideon, manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night sa tanan natong mga kaigsuonan diha sa Ginoo. Bye-bye. Pagday nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo